kahinumdum kog usa ka istorya, familiar siguro mo ani, mahitungod sa usa ka driver. Drive siya, kay sa unahan kakita siya tawo nga naggunit og kanang placard bitaw, placard nya dunay gisulat dito sa placard nga nagkanayon, repent, the end is near. Repent, the end is near. Pagbasa niya, ikatawan lang niya. Itong driver ba? Tapos nabasahan niya itong uso maguna itong una, no? Bisan karon gani siguro na pa may uban na nagyapon nga mga muklaim bitaw nga mga tele-evangelist, mga sa tuwa pa na tawag na to na mga prophet of doom. Panagna sila nga hapit na gyud magunob ang kalibutan. Pagkita sa driver, iya lang gikatawan, repent, the end is near. Wa niya giseryoso, wa niya gipanumbaling ang maong placard. Sos kay sa unahan, mao naman gyud ito'y katapusan sa dalan. Pangpang naman gyud ay. Nahog siya. Tinuod gyud itong placard nga gidala-dala sa tao. The end is near. Ang katapusan, dili katapusan sa kalibutan. Ang katapusan sa dalan, no? So, anahog na gyud noon siya sa pangpang. Mga igsuon, sukad ka gani gahapong adlaw atong gisugdan ang atong unang pagbasa gikan sa basahon ni Jonas. Karon kagahapon atong nasayran nga gitawag siya sa Ginoo, no? Ang bokasyon ni Jonas apan mikagyo siya. Nasayran nato nga ilalay istorya, no? Nindot kay nang istoryahan ni Jonas bitaw nga mikagyo siya kay di siya gusto mamahimong ingon tag propeta didto sa Nineveh, sa syudad sa Nineveh. Ang Nineveh mao ang kapital sa nasod nga Assyria. Asenso kay na nga nasod kani adto. Lagi doon na siya misyon nga pasidan-an ang mga tao, awhagon ang mga tao sa pagbag-o sa ilang kinabuhi. Kay kundili kung walay babag-o, di sila magbag-o, di sila maghinulso sa ilang mga sala, gunobon sa Dios ang maong syudad. Og 40 na lang kaadlaw ang nahibilin. Una kini mahitabo. Karong adlaw sa atong pagbasa, murag ingon tag ang papel ni Jonas diha sa syudad sa tibuok syudad sa Nineveh, mura og katong tawo nga nagdala og placard, no? Repent, the end is near. Pero dili ta sure kung nagdala gyud siya placard kaniadto, kay ingon tag mura lang, no? Pero ang nakanindot kaayo, ang kalahian sa atong istorya kaganina ug sa kining istorya sa syudad sa Nineveh, mao nga kung katong driver wala niya panumbalinga ang mensahe nga nakasulat sa placard, repent, the end is near. Exactly opposite ang nahitabo sa gikan sa hari hangtod sa ubusan nga membro sa katilingban sa maong syudad. Kay sa pagkadungog nila sa pagsangyaw sa mensahe ni propeta Jonas, ila dayon nga they took it seriously, no? Ila yung seryoso dayon ang maong mensahe. Gani nagpasaka og decree ang hari nga tanan, no? Tanan yun, wala sa imo inom sa atupa, wala imo inom, wala mo kaon sa atupa. He called everyone in the city to a fasting. Ang fasting, ang pagdumili o pagkaon o pag-inom, ingon nga expression, paagi nga ila yun mismo nga basulan ang ilang mga sala. Naghinulsol sila, basulan ilang mga sala. O gani, paagi nga pag-ritual, gipakita kana nga ilang gigisi ilang mga sinina, ilahang gisulob sa ilang ulo ang sako ug nagbudbud sila og kanang abo, no? Expression of their repentance.
Og nasayod ta sa maong istorya, kay gibuhat kini sa mga katawhan, apil na ang hari sa Nineveh, wala nahitabo ang maong plano sa Ginoo, ang paggunob sa maong syudad. I think the lesson there is really on the part of the citizens of Nineveh, ang maong ang pag-focus, no? Nasayod sila nga ang ilahang kinabuhi is something that is questionable in the sight of God. Wala kay haymuti sa Ginoo. Mao nga nagkinahanglan jud sila og paghinulsol sa ilang mga sala ug pagbag-o sa ilang kinabuhi. And then there was total focus nga ila kining nabuhat. Dako pa man pud sila panahon kaniadto 40 days aron mahitabo ang ilang gipangayo nga pangaliyupo sa Ginoo nga basulan nila ilang mga sala ug magbag-o unta ang Ginoo sa iyang laraw nga gunobon ang maong syudad. Focus. I think that same theme brings us to the gospel. Diha sa atong ebanghelyo nga nadungog, na kanunay na natong nadungog, kasagaran maingon ta, well, ang mensahe ana mao nga ang Ginoo nagsulti nga ang pag-ampo is more important than work, no? Murabag maingon ta nga contemplation is given more importance by Jesus than work. Pero nasayod biyata nga no, it has to go hand in hand. In fact, we always have to strike the balance between prayer, which is very important, and work, no? Munang nindot kaayo kanang instead nga mo ingon ta og kanang importante gyud ang prayer kaysa work, dunay Latin nga pagkasultian ng gitawag nga contemplatione in activos, no? Contemplative in action. Munay balanse gyud kayo nga mga ingon tag values, no? In fact, if you are familiar with the spirituality of the Benedictines, no? Maingon na sila nga ora et labora. Work, prayer and work. Nauna ang prayer ug work. Meaning, ilahang pong kinabuhi balance yung kayo na. Doon ay oras, doon ay panahon sa pag-ampo, ug doon na po'y panahon sa trabaho. But it is not about atong isabong ning duha. No. Diya sa ebanghelyo, nindot kayo ang usa ka perspective nga tan-awon nato nga si Marta, ang atong Ginoo, by the way, niingon ang atong Ginoo, si Maria nakapili sa sakto nga bahin. Mary has chosen the best part. I think ang gitanaw sa atong Ginoo nga lesson sa iyahang mga pulong that Mary has chosen the best part is the way, the attitude of Mary. Dili kay unsa ang iyang gibuhat, kundi ang iyang attitude. It is not what Mary does, but how Mary does sa iyahang pagpaminaw sa Ginoo. It is with full attention. Focus, no? Maunay kulang ni Martha. Si Martha, naa siya sa iyahang mga gimbuhaton, nagkapuliki siya sa iyang gimbuhaton sa balay. Let us imagine nga naa siya sa kusina, nangandam siya alang sa pagpangaon, no? Pero while she was there, busy siya sa iyahang ginbuhaton, ang iyang hunahuna lain, no? His mind was divided, his attention was divided, and was not fully didto yun sa iyahang gibuhat. Usa ka bahin, nagtrabaho siya, siguro nagluto siya. Sa pikas nga bahin, niadto siya ang iyang unahuna tua kang Maria. Siguro kabahin ana mao ang pagbagulbol. Wa na lang gyud ni kini ako ang igsuon. Wa gyud ni awareness, no? Bahin sa iyang dughan siguro murag
Kung nagbukal na to yung giluto, nagbukal po yung dughan sa kalagot. Tungod kay tanaw niya nga murag nagpahayahay lang ang iyang igsuon nga si Maria. Pananglitan manghod niya si Maria. Mauna nga ang pulong sa atong Ginoo nga ingon og badlong in a way, reprimand Martha is when you say Mary has chosen the best part. Ipakita ni Maria what is the best attitude sa atong mga ginbuhaton. How we should do things. Kung nindot kaayo that there, the lesson is focus. No? Focus ta sa atong ginbuhaton. Tagaan natong attention ang atong ginbuhaton. Mga igsuon, atong pangayon sa Dios nga motubo kita diha sa atong pag-appreciate sa whatever ang ato ang mga ginabuhat ug nga atong matagaan ang ato ang ginbuhaton sa sakto nato nga pagtagad. Amen.